May muntag, mga igsuon, kabaglaom, maayong udto, maayong gabi alas tibuok kalibutan. Niatay atong tan-awon higala ang Sodoma o Gomora kung unsay nay tabo ug ngano nga gisunog sila sa Ginoo, no? Ato nang tun-an mga igsuon, no? Tan-aw na to ang mga video kung unsa gayud higala ang hinungdan ngano nga ang Dios nasuko sa Sodoma o Gomora, no? Ato dito nang igsuon kay para sa pagpangandam sa matag usa kanato. Andamo na to higala ang atong kinabuhi, atong kaugalingon. Kay wa may tao nangandam sa iyang isig katao. Kita mismo kaugalingon sumala sa Ezekiel 14:20 igsuon nga kinahanglan mangandam ta kay way makaluwas ka nato gawa sa atong kaugalingong pagkamatarong. Muna ikaw higala ako ato ning patalinghugan kini nga video unya ato day nga tagaag pagtagad uban sa mga tiksog unsay angay natong buhaton. Mao ni mga kaigsunan. Ng Sodoma at Gomora ay puno ng kasamaan, kahalayan, laganap na pasayan at pagpapakasawa sa maluluhing kasiyahan. Na nilalabanan na nila siya, kaya nagalit siya. Saan pumunta ang mga lalaki dumating sa'yo ngayong gabi? Ilabas mo sila sa amin! Pagkilalanin namin sila! Matapos ilabas ng mga anghel si Lot at pamilya niya mula sa lungsod, umulan ng nagpapagang asupre mula sa langit. Pinagliwanag ng apoy ang buong kalangitan. Bilisan niyo! Ang bahay ko! Maangkilis na tayo nito! Nanganganib ang buhay natin! Anong silbi ng bahay? Hindi ako natatakot! Isang tingin lang! Isa lang! Ina! Ina! Naging abo ang Sodoma at Gomora at lahat ng mga taong naninirahan doon. Naglaho silang lahat sa galit ng Diyos. Mayroong mga kapaglaom ug atong nakita mga kaigsuuna, no, ang kining mga sugilanon sa Biblia may tungod sa paglaglag sa Ginoo. Giday gilaglag sa Ginoo mga kaigsunan ang usa na ang Sodoma Gomora. No, nakita sa Ginoo nga hilabihan na gyud ka kadautan sa Sodoma Gomora mo hinungdan nga gisunog mga kaigsuunan ang Sodoma Gomora, di ba? Atong nakita higala ang Sodoma Gomora nga gisilutan sa Ginoo pinagis kalayo. No, grabe naman gyud ang ilang pagkadautan. Mag-unay na ang lalaki isig ka lalaki o mag-unay sa isig ka babae. Wala na sila pili. Wala na sila Dios, wala na sila Ginoo na ng panahon ng mga igsoon. Muna ningon ang Ginoo nga ipagawas si Lot uban siyang pamilya. Gani daghan pa siyang pamilya na bilin, yang mga anak, mga umagad o ang iyang asawa na biktima patungod sa kaguol siya iyang asawa nga naapay mga anak dito nga nahabilin mga kaigsunan. Usa man gusto sa Ginoo higala labi na ning katapusan mga adlaw. Nagingon ang Biblia sumala sa mabasa sa Epeso 4:30, ayaw ninyo pagsakita ang balaang espiritu. Unsa kuno? Ayaw pagsakita, magpapuno na hinuon kita higala sadya sa espiritu. Karon kung magpapuno ta mga kaigsuunan, unsa may atong himuon? Roma 12:2. Ayaw na kamo pagpauyon. Basahon na to mga kaigsuunan, no? Ayaw na kamo pagpauyon sa kalibutan. Unsa kuno? Dili ta magpauyon sa kalibutan. Kung dili usbon hinuon nato ang atong mga hunahuna. Usbon mga kaigsuunan. Baghuon. Dili na ta magpauyon, magpasulabis kalibutan, inom, sugal, uban pa.
Unsay gingon sa Efeso 5:18, biyain na ninyo ang mga inom. Magpapuno na kita sa Espiritu Santo. Diha sa Espiritu Santo makigsunan, diha ta magdangot kay siya maoy, muhatag na tugiya ngadto sa kamatuoran. Number 1 ang gisulod sa Biblia, biyaan ang inom. Muna nga, pasalamat ko mga igsuon ni Brother Jumil, nga ako siyang gitambagan niya, ay nalang pagmatuod anak kay musamot na hinoon, nga ang mga tao, nga imbes mo undang sa pag-inom, tungod sa imong pagpamatuod, magbalik sila inom. Gubot ang panimalay, nga naman, wa may hubog nga, wa mo agig inom magyod, muna nga resulta mahubog, muna nga, way kalinaw ang sud sa panimalay, kung ang usa ka tawo puno sa bisyo mga kaigsunan. Muna lang yung Biblia, ayaw na mo pagpauyon sa kalibutan. Magpapuno na kita diha sa Espiritu Santo para asaman sa kaluwasan mga kaigsunan. No, gusto sa Ginoo nga maluwas ang matag usa, gihanta sa Espiritu Santo, nya atong himuon dili ta sakito nato ang espiritu. Kung dili igsuon magpapuno kita sa espiritu. Kung imong basa ng Efeso 4:29 nga ayaw tuguti nga ang yawa makahigayon sa diha kanimo. Di gud gusto ang Dios higala nga magpauyon tas kalibutan. Dili nato tagag higayon ang yawa higala nga para nga matumpawag tangadto sa kalautan mga kaigsunan. Bunigson na maura na ang akong pahayag, may tungod sa pagbag-os kinabuhi, nakita nato ang Sodoma Gomora ug moabot ang panahon igsuon nga ang kalibutan sunugon, dili na Sodoma Gomora kundi ang tibuok kalibutan higala masunog mga kaigsunan. Sumala sa 2 Pedro, unang Pedro 3:10, iyang pagatunawon ang kalibutan mga kaigsunan. Sunugon ang kalibutan uban sa mga buhat ni ana. Higala dili ang Sodoma ray sunugon kundi tibuok kalibutan. Busa matag usa ka nato manganda mga kaigsunan. Bueno, walang daigong panahon. Salamat sa inyong pagpatalingog. Kini si Kapaglaom Jerry Laig maingon daghang salamat og maayong buntag udto og maayong gabi tibuok kalibutan. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.